Nag-una sa mga balita. Gobernador Garcia nag-una sa survey nga maoy labing maayo nga gobernador sa tibuok nasod. Audit report sa COA nagpakita nga walay mga anomalya ang mga transaksyones sa kapitolyo. Katapusang lugway, gihatag sa kapitolyo sa pipila ka mga kontraktor nga wa pa makahuman sa mga proyekto sa probinsya. Kini og uban pang mga kalambuan sa Kagamhanan sa kapitolyo sa Sugbo inyong masayran dinhi lang sa balita sa Sugbo Weekend Newscast. Mayong adlaw kanatong tanan, nanukad gikan dinhi sa Sugbo TV Studio. Ako si Sam Costanilla ug kini ang tulumanon nga maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang Balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita, Gobernador Gwen Garcia naguna sa survey nga maoy labing maayo nga gobernador sa tibuok nasod. Ilabi na sa pagtubag sa krisis nga giatubang karon tungod sa COVID-19. Aniya ang taho ni Sheila Gravines. Sa 81 ka mga gobernador dinhi sa tibuok nasod, nag-una si Gobernador Gwendolyn Garcia sa approval rating sumala sa survey nga gipahigayon sa usa ka independente nga grupo. Ang RP Mission and Development Foundation mibutiag nga sa ilang bag-ula nga survey nga gipahigayon sa tanang local government executives. Nakakuha si Gobernador Garcia og approval rating nga 77%. Gisundan siya ni Gobernador Arthur Defensor sa Iloilo Province nga nakakuha og 72% nga approval rating. Ikatulo si Gobernador Francisco Ortega sa La Union Province, 70%. Ikaapat si Gobernador Mark Douglas Cagas sa Davao del Sur Province. Ug ikalima si Gobernador Dennis Pineda sa Pampanga Province. Samtang sa mga mayor, si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang nag-una nga adunay 93% nga approval rating. Gisundan siya nila ni Mayor Justin Mark Chepeco sa Calambas City, 82%. Mayor Arnan Panaligan sa Calapan City, 77%. Mayor Oscar Moreno sa Cagayan de Oro City, 74%. Ug Mayor Benjamin Magalong sa Baguio City, 71%. Usa sa mga gilantaw sa maong independente nga grupo nga may pahigayon sa survey mao kung giunsa pagtubag ug pag-atubang sa local government executive o sa mayor o gobernador ang pandemya. But I don't want to take personal credit for it. I'd rather hope that this recognition would in fact recognize Cebu as the top performing province in the country today, because we're doing the best that we can, and the Cebuanos are such a great people. They have been able to withstand all adversities in the past, and we are showing now that we are doing it right here in Cebu. Gikuha sa taga RPMD Incorporated ang sentimiento sa 5,000 ka respondents gikan sa tanang rehiyon nga ilang gikuhaan og assessment ang mga mayor ug mga gobernador. Ang mga datos nga ilang nakuha, ila kining gianalisar. Ang maong respondents, ilang gipa-assess sa performance sa local chief executives. Matod sa usa ka Dr. Paul Martinez nga taga RPMD Incorporated, tumong sa maong survey mao nga aron mahibaw-an sa local chief executives ang ilang performance sa pagpatuman sa ilang mga trabaho. Uban sa taho ni John Fredson Granada, Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Nakita sa Commission on Audit COA nga way anomalya ang mga transaksyon nga nahitabo dinhi sa kapitolyo sukad nga may lingkod pagbalik si Gobernador Gwen Garcia sa iyang katungdanan. Mao kini ang ana sa annual audit report nga gipagawas sa COA. Dugang detalye gikan ni John Fredson Granada.
Sa bag-o lang nga gipagawas sa Commission on Audit ang annual audit report ni inikabahin sa mga transaksyon nga gihimo sa kapitolyo kaniadtong miaging tuig. Nakita sa Commission on Audit nga walay mga questionable nga mga transaksyones ang bisan unsa nga buhatan sa kapitolyo ubos sa administrasyon ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Buot ipasabot ni ini, nakita sa COA nga walay pundo sa gobyerno ang nasayang ug nagasto sa walay hinungdan nga mga kagalastuhan. Sa iyang suwat ngadto ni Gobernador Gwendolyn Garcia, matud ni COA Regional Director dinhi sa Region 7 nga si Marilo Rizari nga miluwat sila og unmodified opinion sa financial statement sa kapitolyo. Nagpasabot kini nga ang mga reports nga giluwatan sa kapitolyo insakto, walay sayop ug dili mga bakak sumala sa sumbanan nga gisagop sa COA nga ilang gibase sa International Standards of Supreme Audit Institutions. Gipahinungod ni Gobernador Gwen Garcia ang maong COA report ngadto sa mga Sugboanon o gipakita niya kanila nga ang salapi sa gobyerno giampingan gayon o gigasto alang sa panginahanglan sa mga Sugboanon. To give you also, Cebuanos, a sense of confidence and security, and to inform the rest of the country how Cebu is being managed, this is the Commission on Audit Annual Audit Report on the province of Cebu. This annual audit report for the year ended December 31st, 2020 states that we believe that the audit evidence we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis for our unmodified opinion. So, this is for you, all of our constituents in the province of Cebu. Your government is being managed well, faithfully, in accordance with the oaths that we took to serve you. An unmodified opinion from the Commission on Audit for our financial performance for the year ended December of 2020. Itandi sa lain nga mga local government units, daghang salapi ang nagasto o gidisallow sa COA. Samtang sa kapitolyo, nakita sa COA nga ang tanang transactions o paggasto sa salapi nahasubay sa ilang audit rules and regulations ilabi na kaniadtong panahon sa pandemya. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Gipasalig sa bag-ong milingkod nga PNP Chief Police General Guillermo Eleazar nga ligon ang ilang pagpakigtambayayong sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo. Ilabi na kay ang Sugbo mao'y nag-unang lalawigan sa tibuok nasod. Si Paula Mendoza may dugang kasayuran. Rest assured that the PNP leadership ay nandiyan po para patuloy na magkaroon tayo ng collaboration. As we can see, nakikita natin. And yung inyong mga concern is parating lang sa amin so that we can do something about this. Mao kini ang pasalig sa bag-ong hepe sa kapulisan sa tibok nasod nga si Police General Guillermo Eleazar. 2 ka buwan ang milabay sukad siya gitudlo isip PNP Chief. Gisugdan na ni Eleazar ang pagtuyok sa tanang dapit sa nasod aron sutaon ang mga PNP headquarters. Kaniadtong Martes, ang Sugbo na usab ang iyang giduaw. Ato sa iyang pagduaw dinhi sa Sugbo, mibisita si Eleazar sa kapitolyo aron makigtagbo kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Iya usab na himamat ang mga miyembro sa Hunta Probinsyal. Sa ilang atubangan, gipasalig ni Eleazar nga mas paligunon pa niya ang panagtambayayong tali sa PNP ug sa lalawigan sa Sugbo. Ilabi na kay kini mao'y nag-unang nga lalawigan sa tibuok nasod. Well, Cebu Province, alam ng lahat yan. And even in our law enforcement operations, we give premium to Cebu Province. Ato sa ilang paghinabi ni Gobernador Garcia, gipahibaw sa gobernador kang Eleazar ang kahimtang sa Sugbo isip nag-unang nga lalawigan sa assets, turismo ug economic recovery. Midugang si Garcia nga dako gayud ang parte sa kapulisan sa Sugbo sa pagtabang nga makabangon ang lalawigan sa Sugbo gikan sa mga kadaot nga dala sa COVID-19 nga pandemya. Iyang gisaysay nga kanunay nga nakasuporta ang kapulisan sa probinsya, pinanguluhan ni Police Colonel Engelbert Soriano sa mga programa sa lalawigan, apil na sab ang mga hepe sa kapulisan sa mga kalungsuran ug dakbayan. We, local chief executives, need the PNP in order to maintain peace and order. Peace and order is the basic foundation for progress and development. You cannot hope to achieve any measure of success in economic recovery,
in improving people's lives, in achieving growth and development if you cannot first be sure of the peace and order situation in your own locality or in your own local government unit. Matod ni Eleazar, mao kini ang ikaduhang higayon nga nakabisita siya sa Kapitolyo. Una kaniadtong tuig 2008, niadtong siya pa ang hepe sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG dinhi sa rehiyon. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Kahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks? Ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila? Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butanding. Kung gusto pagayon mo og dugang na adventure, suway ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination. Kahibaw mo nga ang canyoneering inila nga sport dito sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suwayin ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Ato gyud gi tan-aw gibasa gyud nato tanan unsay gyud nahitabo sa unang panahon nya ato gyud detalye atong gi-reenact. We tried as much as possible to make all the paintings depict what was really described by Pigafetta. Ang historical man ba ang hitabo sa unang panahon, importante ba kay na siya nga mapaambit nato. Dili makiangayon ang taho nga kasamtangang adunay third wave dinhi sa Sugbo kay way datos nga gibasihan niini. Wa makauyon si Gobernador Gwen Garcia sa maong taho nga nagagikan sa Department of Health sa kauluhan kay nakahatag lamang kini og kahadlok sa katawhan. Ang hingpit nga taho ihatod ni John Fredson Granada. Dili makiangayon nga ipaubos ang Sugbo sa third wave tungod kay walay igong datos nga gipakita ang Department of Health. Gani wala usab sila'y kapasikaran nga taas ang mga kaso sa COVID-19 karong tuiga kumpara sa miaging tuig. Wa makauyon si Gobernador Gwendolyn Garcia sa pasangil nga doble ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Sugbo kay matud niya dili kini tinuod. Atol sa iyang live streaming kagahapon Hulyo 13, giklaro ni Garcia nga base sa hingpit nga pag-analisar sa mga datos nga gipresentar gikan sa DOH, walay pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 aron matawag kini nga third wave. No, I will not allow it to. I am here. I am staying here to defend this province and see to it that this will continue to be a model for the entire country, for others to see that after all, it can be done. That we can do it right. Apan bisan pa man sa pagsaka kanaog sa mga kaso sa COVID-19, kinahanglan lang nga makamao mo manage ang local government unit aron makontrolar kini. It is not about the numbers that increase in testing positive. Because you see, there are so many false positives. It is about being able to manage COVID-19. I've always said we can never hope to achieve zero COVID. But what we will always aspire for is to manage COVID-19, to contain it, to have a clear referral system, and that our hospitals will have enough hospital beds for COVID-19 care utilization, including critical care. Midayeg si Garcia sa gibuhat karon sa nasod nga Singapore kay nakaamgo na sila nga dili gayud makabot ang zero COVID ug ilan nang itratar ang COVID sama sa laing sakit nga trangkaso. Tungod ni ini, ilan nang undangan ang inadlaw-adlaw nga pag-ihap sa mga kaso sa COVID. Dugang paana, dili na usab sila mo kwarantina sa mga biyahero. We are so fixated on announcing
sometimes with much glee, with much excitement each time, double-digit increase. It seems as though it's all that we are waiting for, so that we can make news and headlines. But Singapore says it plans to no longer announce daily case numbers. Why? Plain and simple. It does not achieve anything. It creates a misimpression because most of these are anyway asymptomatic or mild. So, why the need to broadcast each and every day the number of positive cases that have been tested? You know what they will do? They will just monitor those that are in the hospital. Surely, after a year, there has to be a roadmap in dealing with COVID-19 and getting on with our lives. We cannot keep on going back to our initial knee-jerk reactions at the time last year when we knew nothing of this disease and we did not have these figures. Why? Can't we have a sense of scale and proportion? Why? Can't we do comparative analysis, critical analysis? Why must we keep on focusing on whether there has been an increase? Why don't we focus on whether we have in fact improved our hospital system in order to be ready? Nakita ni Garcia ang pag-antos sa mga Sugboanon ug dili na siya mosugot nga ipaubos na usab og laing mga paghigpit ang Sugbo tungod sa pasangil nga third wave. Tungod sa mga pasangil ug pasaring, gikwestiyon ni Garcia ang mga labaw nga eksperto nga maghimo og mangita og bag-ong game plan o roadmap sama sa gihimo karon sa Singapore. Updates like Dr. Vergere, what's your game plan? What's the end game? What is your roadmap towards graduating into a new normal? Are we going to continue to focus on chalking up numbers and talking about variants and doing a back and forth for quarantine classifications, atras abante? Or isn't it time that we take a cue from Singapore, where Singapore has stated that they will live with COVID? Sa katunag ampo og nang hinaot nga adunay third wave, umusaka pa ang kaso sa COVID-19 sa Lalawigan sa Sugbo, kini ang mensahe sa gobernador. I'm sorry for those that are hoping and praying for a surge or a third wave. That is not going to happen. You know why? Because we have been employing the two-pronged approach. Something that perhaps some people up there should start thinking about. Instead of focusing on masks, face shields, social distancing, stay at home, and all of these authoritarian measures, draconian measures. You know what our strategy is? Boost the immune system. Take healthy foods. Take vitamins. Have enough sleep and rest. Live a healthy lifestyle. Go to the sea. Breathe in the sea air. Go to the mountains. Breathe in the pure mountain air. It helps your lungs. And it helps boost your immune system. Take in the heat of the sun. That's vitamin D. Sleep at least 8 hours. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Makabato na unya og kaugalingon nga mga laboratoryo ang mga tambalanan nga giduma sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo. Kini aron nga ang mga mananambal dali na unya nga makaatiman sa mga masakiton. Aniya si Sheila Gravines alang sa hingpit nga taho. Laing makasaysayano na usab nga kalambuan ang nahitabo ubos sa administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia kay makabato na og kaugalingong laboratorio ang 16 ka mga ospital nga gipadagan o gidumala sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo. Kini human napirmahan ang joint venture agreement kun JVA tali sa Kapitolyo ug sa Prime Care Cebu kun PCC ubos sa Med Group Polyclinics and Diagnostic Center Incorporated. Ang maong kompanya magbutang og mga laboratorio sa mga level 1 ug level 2 hospitals sa Kapitolyo. Apil ang kahimanan. Sila ang mopadagan niini apan ang mga medtech nga empleyado ubos sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo mooy manarbaho niini. Pinaagi niini, mas dali na ang mga resulta sa mga laboratory test sa mga pasyente gamit ang moderno ug bag-o na nga mga ekipo sa Prime Care.
Dili na kinahanglan pa nga mudagan pa sa syudad o sa laing pribado nga laboratorio gawas sa hospital, kay ana-ana sulod mismo sa hospital ang maong pasilidad. Kini nga kalambuan ang usa sa mga gipaningkamutan ni Gobernador Gwen Garcia nga naglantaw sa kaayuhan ug kauswagan sa provincial o district hospitals sa probinsya sa Sugbo. Niadtong Lunes, Hulyo 12, gipirmahan ang joint venture agreement ni Gobernador Gwen Garcia kauban ang mga bukal nga sila si Andre Red Duterte, Glenn Soco, Horacio Paul Rassi Franco, John Ismael Jimbo Borgonia ug Christopher Baricuatro ug ang mga opisyal sa Prime Care pinanguluhan sa ilang presidente nga si Dr. James Peter Aznar. Bisan kung usa ka pribadong diagnostic center ang mudumala sa mga laboratorio sa mga tambalanan sa Kapitolyo, gipasalig ni Dr. Cristina Yango, pangu sa Provincial Health Office, nga magpabilin ang naandan nga mga presyo sa bayranan sa mga laboratorio. Maski ito na siya, private na siya na laboratory. Pero mura naman gihapon siya sa district hospital, so dili na to Dili na sila mo charge more than ug unsay ato apong gi-charge based on the PhilHealth pod na fees. Naman tayo gisunod na ordinance, na provincial ordinance sa kanang fees sa mga laboratories. So mura gihapon nila lang sundon. Then ma-charge man na sa PhilHealth, ma-charge sa MAEP or na apoy malasakit. Ubos sa kasabutan nga gipirmahan, 80% ang madawat sa Prime Care nga gikan sa gikolekta nga laboratory fees, samtang 20% ang dawaton sa Kapitolyo. So ilahan na tanan instead sila ma-install sa equipment, ilahan na ng reagents. So wala na tayo hunahunahon na sa procurement na side, inana. What we have to do is kuha na lang, pay na lang sa ilahang mga services and they're following also our fees. Dili na sila ingon na mahadlok sa ang mga tao na kuhan kay it will be since government hospital man ta, so it's a no balance billing. So pwede ra na to ma-charge to PhilHealth, then apoy mga other assistants like MAEP and malasakit. Sa iyang bahin, matod ni Dr. Aznar, kini ang unang JVA nga ilang gisudlan tali sa usa ka local government unit. Ug human mapirmahi ang kasabutan, magsugod na sila og pamalit sa gikinahanglan nga mga ekipo ug ubang kagamitan sa laboratorio. Migahin sila og 58 milyones pesos alang niini. Ug sud sa 60 ka adlaw, magsugod na sila pag-instalar sa mga ekipo sa mga laboratorio sulod sa mga hospital sa Kapitolyo. Samtang ang Kapitolyo mo'y muhatag sa manpower ug lugar nga way abangan ngadto sa Prime Care. Ang iyang proposal was accepted by EEC, then subject to Swiss challenge. Siya gihapon winning ko an bale after adto. So karon nag-signing na with joint venture agreement. So mag-start na dan sila og kana install sa mga laboratory, sa mga equipments ngadto sa ato ang mga provincial and district hospitals. Gawas sa mga ekipo, magbutang usab ang Prime Care o water filtration systems alang sa deionized water, technological solutions alang sa laboratory information system o inventory tracking system sa mga ospital nga way bayran ang lalawigan. Apil sa mga serbisyo sa Prime Care ang routine blood chemistry, blood bank cross-matching, hematology, clinical microscopy, immunoserology ug microbiology. Importante magod na hitsa sang hospital di na mo adto ang mga tao sa lain na mga part mo ari pa sa syudad para mo kuha og kuan. May na tuad dito sa probinsya kompleto na daan para di na sila mo ari dito. Ang Prime Care na ila sa iyang laboratory services sud na sa 18 ka tuig. Well, our main business is laboratory services. So we're used to inventory and choosing the equipments na ligon ba. Nindot manggod ka ng accessibility sa mga tao. Kung mga doctors kinahanglan real time na nang exam, mahatag dayon sa hospital. Di na sila magpa-send out, when I send out. Murag na enabled na ng hospital. Kanya kompleto sila sa laboratory services. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Gihimo ng sayon ang pagpalit sa mga tambal o uban pang medical supplies nga gamiton sa mga district hospitals. Gipangitaan kini og paagi ni Gobernador Gwen Garcia aron dili malangay ang paghatod sa mga medical services ngadto sa mga Sugboanon. Aniya ang taho ni Paula Mendoza. Aron masiguro nga kanunay nga adunay supply sa mga gikinahanglan nga tambal ang mga provincial ug district hospitals sa lalawigan sa Sugbo. Ipatuman sa Kapitolyo ang paspas ug bag-o nga pamaagi sa pagpalit sa mga tambal.
Sama sa gibuhat sa Sugbo negosyo, dili na ipaagi sa taas nga proseso sa pagbid ang mga gikinahanglan nga mga tambal ug hospital supplies, kundili bayaran kini sa kapitolyo good as cash, isip emergency purchase sulod sa 3 ka bulan. Kung maka-order na ang ospital gikan sa supplier, musumiter na og billing ang supplier ug bayaran kini sa kapitolyo sulod sa 5 ka adlaw. Pinaagi ni ini, sigurado nga dali ma-replenish ang mga supply sa tambal ug uban pang mga gikinahanglan sa mga ospital nga gidumala sa lalawigan sa Sugbo, aron masiguro ang kaayuhan sa mga konstituwente nga mga pasyente. Kasamtang ang gipasumiter na ni Gobernador Garcia ang mga medical suppliers sa mga presyo ni ini ug tan-awon kini sa Bids and Awards Committee sa Kapitolyo kung kinsa ang adunay pinakamubo nga presyo. Matud ni Gobernador Garcia, pinaagi ni ini, mas mapasayon ug mapadali ang pagkuha sa mga gikinahanglan sa 12 ka district hospitals ug 4 ka provincial hospitals sa tibuok probinsya. Dili na usab moagi sa taas nga proseso ug kontrolado usab ang presyo sa mga supply. Base sa ilang gisumiter nga presyo, subay sa presyo nga gilatid sa Department of Health. Human sa 3 ka buwan nga emergency purchase, ipaagi na usab og consignment tali sa lalawigan sa Sugbo ug mga supplier ang pagpalit sa mga tambal. Then after ana, i-implement na itong consignment. Then ang hospitals mo withdraw na lang adto sa ato ang warehouse sa ilahang need. And then mobil ang supplier dayon ato na silang bayaran. Ano siya? Aron lang na na-stock permi, then maka-withdraw dayon na ato ang mga hospitals. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Isip abag sa Enhanced Countryside Development Program sa Kapitolyo ug aron nga makanunayon ang supply sa baboy dinhi sa lalawigan sa Sugbo, mipasalig ang Department of Agriculture nga magpatukod og swine breeder ug multiplier farms dinhi sa lalawigan. Dugang detalye gikan ni Paula Mendoza. Mipasalig ang Department of Agriculture sa pagpatukod og swine multiplier ug breeder farms dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Nga hangtod karon, nagpabilin nga African swine fever kon ASF virus-free. Atol sa pakigtagbo ni Agriculture Undersecretary for Livestock nga si William Medrano, kauban kang Gobernador Gwen Garcia ni adtong Huwebes, Hulyo 15. Nakadaig si Medrano sa mga higpit nga pamaagi sa Sugbo aron mapanalipdan ang hog industry dinhi gikan sa ASF. Una sa lahat, we really appreciate the provincial government of Cebu, the initiatives being undertaken to prevent the entry of the African swine fever. And because of that, nasa green zone pa kayo. Being a green zone, we really encourage all investors, our swine farmers, swine raisers to enhance yung kanilang production levels para mas mataas yung supply ng baboy galing sa Cebu. Isip dugang usab nga suporta sa DA sa Enhanced Countryside Development Program sa Kapitolyo. Mipasalig ang DA sa mga swine breeder farms dinhi sa Sugbo ug hog production ug pagpatambok sa mga baboy. Subay kini sa National Livestock Program sa DA. Diin mohatag sila og tabang pinansyal ngadto sa mga LGUs aron makapatukod og breeder farms ug slaughterhouses alang sa mga baboy. Lakip usab sa maong programa ang tabang pinansyal alang sa pagpalit og feeds, tambal og bitamina sa mga baboy ug uban pang mga ekipo sa farm. Pinaagi ni ini, masiguro gayud nga magpadayon ang steady nga supply sa baboy dinhi sa lalawigan sa Sugbo isip usa sa mga ASF free zones. Dito sa amin sa National Livestock Program, tutulong kami kung paano magkaroon kayo ng tinatawag nating swine multiplier and breeder farm. So that ang purpose nito is para matulungan din natin yung mga small swine farmers. Yung ating project will be a sustainable source of stocks para sa ating mga backyard. Kahinumduman nga hinay-hinay nang gitugutan sa lalawigan sa Sugbo ang pag-export sa mga buhing baboy ngadto sa laing probinsya. Apan case-to-case basis lang kini. Depende sa application sa mga breeder farms. Kini tungod kay wala pagilibka sa lalawigan sa Sugbo ang ban nga gideklara ni Gobernador Garcia sa pagpamaligya og buhing baboy ngadto sa laing probinsya. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Ang Lake Danau sa lungsod sa San Francisco, Buho Rock Resort sa lungsod sa Poro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay ug ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela.
Pipila lang kini sa mga dapit nga kinahanglan gayud nimong sutaon dito sa isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination. Ato yung tan-aw, gibasa ginato tanan kung sa yung nahitabo sa unang panahon. Niya ato yung detalye, atong giri-enact. We tried as much as possible to make all the paintings depict what was really described by Pigafetta. Ang historical man ba, ang hitabo sa unang panahon, importante mo kayo na siya nga mapambit na to. May bisita si Senador Sherwin Win Gatchalian dinhi sa Sugbo aron makigtagbo kang Gobernador Gwen Garcia ug aron pagtuki sa mga isyu nga may labot ang lalawigan sa Sugbo. Ang kasayuran gikan ni Paula Mendoza. Taas-taas ang panaghinabi ni Senator Sherwin Gatchalian ug ni Gobernador Gwendolyn Garcia kalabot sa pagpakigbatok sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, batok sa COVID-19 ug sa mga sumbanan nga gipatuman niini. Kagahapong adlaw, Biyernes, miani sa Sugbo si Senator Gatchalian ug miduaw siya sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia. Siya mo'y labing importante nga bisita ug namulong sa bag-o lang nga gipahigayon nga panagtapok sa Vice Mayor's League of the Philippines Cebu Chapter. Kahinumduman nga usa si Gatchalian sa mga senador nga mipadayag og suporta sa swab upon arrival policy sa lalawigan alang sa mga overseas Filipino workers ug mga returning overseas Filipinos. Atol sa ilang pakiginabi, gisaysay usab pagbalik ni Garcia ngadto sa senador ang mga gipasikaran nganong gisagop sa Sugbo ang maong sumbanan. Gisuri usab siya ni Garcia ngadto sa Governor's Gallery sama sa iyang gibuhat kanunay kung adunay mobisita sa Kapitolyo. Dihang gipangutana siya sa media, giklaro ni Gatchalian nga walay sagol nga politika ang ilang gihisgutan ni Gobernador Garcia, kundili kabahin lang sa mga COVID protocols ug mga kasamtangang programa sa lalawigan maoy ilang giistoryahan. Naghisgot usab sila sa mga pamaagi aron makabangon ang ekonomiya ug kun unsa ang mahimong madalit nga tabang sa iyang buhatan ngadto sa probinsya. Well, kung anong pwede natin maitulong sa lalawigan ng Cebu, pinag-usapan namin yung sitwasyon sa COVID. Dahil ako, nag-mayor rin ako matagal akong local government official. So naintindihan ko yung policy ni Governor Gwen para maging mas malapit sa pamilya yung mga OFWs natin at convenient para sa mga OFWs natin. Dugang paniya nga usa sa iyang mga tutukan mao ang pagbuhi sa mga gagmayng patigayon ug pagpadayon sa infrastruktura. Mga programa nga sama sa giduso sa lalawigan sa Sugbo, sama sa Sugbo negosyo ug padayon nga pagpasemento sa kadalanan. Ang mga negosyo dapat po matulungan natin. Maraming maliliit na negosyo ang nagsara, maraming nawala ho. Dito lang ho sa Cebu, ang turismo, no, na karamihan po ng tourism industry dito sa Cebu ay pinapatakbo po ng mga maliliit na negosyante. Dapat tuloy-tuloy pa rin po yung mga infrastruktura na pinapatayo. No? Dahil yan po ang tutulong sa ekonomiya natin makabangon. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Gihatagan sa Kapitolyo o katapusang lugway ang pipila ka mga contractors nga mahuman ang mga proyekto sa Kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga nalangan na gayon. Si John Fredson Granada, alang sa dugang detalye. May pirma og affidavit of commitment ang duha ka kontraktor nga nagsaad nga ilang humanon sulod lang sa 60 ka adlaw ang proyekto sa lalawigan sa Sugbo nga nadilatar tungod sa ilang kapakyas pagtuman sa schedule nga mahuman kini. Gihatagan ni Gobernador Garcia og katapusang lugway ang maong duha ka kontraktor nga mao ang Lida Construction Incorporated ug Square Cube nga humanon ang mga proyekto sa Kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga na-award na sa ilaha. Napupos na ang deadline pagtrabaho sa maong mga proyekto apan wala pa kini ma-deliver sa maong duha ka kontraktor ngadto sa Kapitolyo. Base sa datos nga ilang gipresentar sa gobernador, anaa pa lang sa 25% ang nahuman. I-grant ng 60-day nga extension para makabill sila aning mga nga-expire nga projects. Si Garcia nagkanayon nga kinahanglan nga badubli o mukabat sa 50% ang mahuman sa duha ka kontraktor sa dili pa mapupos ang 60 days extension unya sa Setyembre 30. Take this chance na ha, kay grabe na kayo ni akong paglugway ninyo.
para maka-bill na mo. Salamat. Extend na mo. Pero lihok sad mo, okay? Let's go. Gikatakda nga makigtagbo og balik si Garcia sa maong mga kontraktor aron sa pag-update kung ilaha bagyod gituman ang maong saad. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Kapin sa 700 katao ang misalmot sa Friendship Ride and Run ni Kongresista Duke Frasco sa ikalimang distrito niadtong Hulyo 10 sa Isla sa Camotes. Gitinguha sa maong kalihukan nga ma-promote ang paugnat sa kusog og healthy lifestyle karong panahon sa pandemya. Laing tuyo mao nga makita usab ang maanindot nga mga dapit og talan-awon sa maong isla. Aniya si John Fredson Granada alang sa dugang detalye. Human sa malampuson nga unang friendship ride kaniadtong buwan sa Pebrero didto sa lungsod sa Carmen, gisundan na dayon kini sa ikaduhang paugnat sa kusog nga gipasiugdahan ni Kongresista Duke Frasco. Niining higayuna, dili lang friendship ride kay aduna nay dagan. Kapin sa 700 ka partisipante ang misalmot sa Friendship Ride and Run didto sa Santiago White Beach sa lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes kaniadtong miaging Sabado, Hulyo 10. Si Kongresista Frasco mao'y nagpasiugda sa labing lingaw nga paugnat sa kusog. Kauban sila si Board Red Duterte, Mike Villamor ug ang Kagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo. Gisiguro sa mga organizers nga mutuman gayud sa minimum health protocols ang maong paugnat sa kusog sama sa pag-fill up og health declaration form sa mga partisipante ug pagtuman sa mga requirements nga gilatid sa Interagency Task Force kon IATF. We secured all the necessary permits, including from the IATF. Thankfully po na ato mga participants, ang organizers, tanan, riders, and the runners, mutuman gyud sa very basic health protocols such as social distancing and the like. Gawas nga iyang pinangga ang isla sa Camotes, matud ni Frasco nga iyang gipili ang isla nga venue sa maong kalihukan kini aron ma-promote ang mga maanindot nga talan-awon sa isla. Isanong sa ta sa pinutang paningkamot sa to ang gobernador nga maabli balik ang turismo. So usas mga pinaka-main industry diri sa Camotes is tourism, and so they've been affected by the pandemic, and I thought usa is pinaka-nindot nga pamaagi. Matud ni Frasco, importante gayud nga atimanon ang panglawas karong panahon sa pandemya. Mas maayo gayud nga mosalmot og sports activities kay makatabang kini sa pagpakusog sa immune system. Misalmot ang mga sports advocate sama sa ig-agaw ni Kongresista Duke Frasco nga usa-usab ka konsehal sa lungsod sa Liloan, si Aljo Frasco, og ang triathlete beauty queen og CEO sa Move Liloan nga si Catherine Humapaw. Matud nila nga perfect venue ang isla sa triathlon event. It's one of the best yun nga makabaykan Ang roads is not crowded, dili ka masamok ika-sikad nimo or igdaga nimo. Nindot kayo gud siya. And after, you go to the beach, maligo ka. So, I think it's perfect for triathlon events siguro. We consider this a racecation since we get to enjoy the view of Camotes. This is my first time here, and then the ride was really fun. We get to enjoy sceneries and lots of people supporting on the streets. Naatay cash prize, of course. Naatay mga spare parts sa bisikleta. Nya ang ato mga grand prize, naatay 5 ka book nga Duke bikes worth 10,000 each. No? And then ang atong pinaka grand prize, ang gwapo kayo nga bike worth 60,000. Nga muna ikaunom nga atong bike. But aside from that, naatay mga ginagmay mga prizes like bottles, caps, helmet, etc. etc. Si Kongresista Duke Frasco kinsa usab ka health and sports advocate ni apil sa 5 kilometers run niingon nga makalaom ang mga Sugboanon o katong mga mahiligon sa sports nga aduna pay lain nga friendship ride and run nga iyang ipahigayon sa 5th distrito. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Ang lungsod sa Aluginsan mao'y sunod nga adtuon sa Department of Tourism alang sa ilang Dive 7. Gilantaw sa Lalawigan sa Sugbo nga mahimong bag-o nga diving spot ang lungsod sa Aluginsan. Si Paula Mendoza alang sa dugang taho.
Tungod sa nakita ni Gobernador Gwen Garcia nga malampuson nga pagpahigayon sa Dive 7 sa Department of Tourism kon DOT Region 7 didto sa lungsod sa Mualboal ug isla sa Malapascua sa Daan Bantayan. Magpahigayon na usab og lain nga leg sa maong tourism activity. Ang bag-o nga mo-host sa Dive 7 mao ang lungsod sa Aluginsan. Karong Hulyo 29 ngadto sa Hulyo 31. Mao kini ang ikalima nga Dive 7 nga kalihukan nga gihimo sa DOT sa rehiyon ug ikatulo dinhi sa Sugbo. Unang gipahigayon ang Dive 7 sa lungsod sa Mualboal ni adtong Abril 23 ug ikaduha sa isla sa Malapascua ni adtong Mayo 13. Bisan og bag-o ug wala pagayud maila ang Aluginsan isip usa ka diving spot. Nakita ni Gobernador Gwen Garcia ug sa mga opisyales sa DOT-7 ang potensyal sa maong dapit. Hinungdan nga diri ipahigayon ang ikatulo nga leg sa Dive 7 sa probinsya. Matod ni DOT-7 Director Shalimar Tamano, andam nga motabang ang mga dive operators sa lungsod sa Mualboal aron maka-establish sab ang Aluginsan sa ilahang diving industry. Sa higayon nga mahitabo kini, duga nga panginabuhi alang sa mga taga-Aluginsan ang mahimo niini. Makit-an gid nimo ang corals, really beautiful. So karon kuan gipadadayon ang Provincial Tourism Office sa Aluginsan 2 weeks ago ang DOT-7 team, no, si ICE, nihimo gid sila inspection, and then what they show was really wonderful. Not really surprising because we already knew potential gid ang Aluginsan. In fact, even the rest of the towns in the province are potential dive sites. Gitinguha ni Gobernador Gwen Garcia nga dili lang pipila ka mga lungsod sa Sugbo ang mahimong sikat nga dive spot. Apan ang tibok probinsya himuon isip dive destination. Hayan nga himuon na gayud nga circuit o tuyokon gayud sa Dive 7 nga programa sa DOT-7 ang mga kalungsuran ug mga dakbayan sa Sugbo. I-circuit yun na. Yeah. Sugbo province. Yes. Yes. Ang mga traditional diving sites, ang mga new virgin territory. Kasamtangang nagpahigayon na og survey ang Provincial Tourism Office sa mga uban pang mamahimong dive spots sa Lalawigan. And the vision of the governor, I think, is to open the whole province to like some kind of declare it as a whole island dive destination. By doing that, we protect our environment. Because diving is about environment, man. If you don't protect what is underneath, then there's nothing to see there. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Maukadto ang mga kalambuan gikan sa kapitolyo sa Sugbo niining simanaha. Hangtod sa sunod higayon ako gihapon si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo. Mabuhi kitang tanang Sugboanon. Ato yung tan-aw, gibasa ginato tanan unsay gyud nahitabo sa unang panahon. Nya ato yung detalye atong gi-reenact. We tried as much as possible to make all the paintings depict what was really described by Pigafetta. Ang historical man ba ang hitabo sa unang panahon, importante mo na siya nga mapaambit nato. Perfect diving sites. Manindot nga corals. Ang lungsod sa Mualboal nailhan na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling. Kung gusto mo nga moadto sa Mualboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority.